and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ang yawa nga gustong maangil. Natural! Nahibaw yun na. Kaya asawa ko na siya. Kung buot huna-hunaon siya, kana si Mirasol, mao na siya labing adunahan dinhis atong lungsod. Siya mo'y labaw sa tanan. Kud kay, naa niya ang tanan akong katigayunan nga akong gipataguan ni Arturo. Pastila, no? Sa ato pa naghilom-hilom man din na si Mirasol. Mao nga di gyud ko musugot nga di na ko maangkon si Mirasol. Kay kun madayon lang yun nga makasal mi. Wa na gyud unya ko'y problemahon pa. Kay sigurado kong mabawi na nako ang tanan. Pinaagi ni Mirasol. Pero unsa may nahuna ni Morondin? Kung magpadayon nagpagaigahe si Mirasol. Wa ba kay plano nga ato siyang ipito lumayo? Kung magpagahe-gahe gyud siya, Joe, naanak ko'y kiandam para niya. Kung dili siya mada sa santong dasalan, mas maayo ang santong paspasan. Kana ginin. Aron wala tay mausik nga oras ba? Diba? Hapit na, Joe. Hapit na. Hapit na maupos ang akong kandila. Gamay na lang yun kaayo ang pabilo nga naibilin. Mahitabo gid unya. Ang dili gyud angay unyang mahitabo. Ay, kutas na kayo ko. Nalibot na ako ang tibok kakawayan, pero wa'yo kong kakita kung hain na slusyo. Ay, pastilan. Naunsam sa ni slusyo, di man mananghid ng mulakaw. Asa naman ka rin ito, Hana? Asa naman ka ni siya paingon? Mayor Remeng, Oh, kumusta na, Budiday? ay mananghid ko na niyaw. Nga, mapauli na lang siguro ko sa amo. Ha? Mupauli na kasi inyo, Budiday? Unya si Toribio, unsaon man lang to? Ay, magpaabot na lang siguro ko dito sa amo kung kanus siya mo balik. Oh, Uy, sigurado ka, Budiday? Nga mapauli na lang kas inyo? Ganahan ba yung tami nga? Ani na lang ka din eh, kaya aron sa makatabang minimo. bitaw. Mayo man gud ang naa ka dinhi, Budiday, kay aron do na kay kaabag ba? Kaysa mo pauli kasi inyo nga wa kay kauban. Mao cute. Ay kaning maikog manggod ko na niyaw din hey. Ngano gud in taong maikog man ka. Nalipay man gani mi nga niya ka? Maikog yung kaw. Labi na nga dili mo mudawat sa akong ihatag na niyaw. Ayaw na pagunahon na anak, Budiday. Wara na'y kaso. Ang importante nga nalipay mi uban nimo. Og nalipay sad ka uban namo. Ay nalipay ka ay I'm very happy. Ganan kay kusin yung mga butasan. Kay masinabtanon ka ayam mo. Ayaw lang paglakaw, Budiday. Anira ka din uban namo. Tabangan pa hinuon ka namo sa pagpasabot atong Toribio aron magkabalik na mo. Uy, salamat. Salamat din kaayo ninyo, Meng, ha? Mirasol. Wanay sapayan oy, Budiday. Basta magtinabangay lang gyud ta. Gusto mi nga anhilang gyud ka dinhi. Hoy, Budiday. Nakatultul man ka kung asa na napuyo karon sa Toribio. Gusto ka nga ato siyang atuon? Tabangan ka na mo sa pagpasabot niya? Gusto lagi ang ta kamay. Pero saon man nga nasudlan man siya og panuway siyang lawas. Magdata og pari. Sikrituon lang nato siya ato sa ilang kipuy-an karon. Unya mo ko yuga nato ang pare. Uy nganong di man. Pangiwan lang nato ang pare aron mutabang sa paghingilin sa daotang espiritu nga misud sa lawas ni Toribio. Aw. Oh, gay. Basta ha. Oh.
Ayaw lang gid pagsaba kang bisan kin sa bahin sa atong plano. Oh. Ilabi na gid ni tatay kay masuko niya na siya nato. Oh, okay. Okay, Mel. Asa naman di ay mga tao din Tintay. Kaya nga naman di ay. Wa man lagi ang sakyanan ni Mirasol diha. Unya, wa say tao sa kwarto ni Riming. Hasta sab si Budiday. Asa man day sila. But lang. Kiambot lang. Wa di sila mananghid nimo nga mulakaw sila. Nananghid man to dako si Reming. Pero si Mirasol o Budiday, wa ko mahibaw kung asa sila. Bida gining mga babayahan na. Nawad-an na gyud sila og respeto nato. Sagod itay na wad Anjere. Nga imo raman ang huna-huna. Kana bang imong mga anak Tintay? Imo unta ng tambagan nga mutahod og musunod sila nato. Kang mga dagko na sila no, bida. Mga supakira na makindagko. Ha? Numero 1, kana slimming. Natakda ni Mirasol. Usa naman, si Mirasol tingay mo natakda ni Reming, no? Mamay na din, numero 1 slimming. Natakda ni... Kabuutan ni Mirasol. Aba. Ikaw ba, wa ka maguna-una, ha? Sa man sa ni mo ba? Saan mo? Saan na diha? Oh, Mo na nakadaot ni mo diha. Ako'y sadan. Usabay sana akong hiboy. Usabay sana himo na ko. ikaw may problema, Jere. Og dili ang imong mga anak. Ay, unsa lagi akong sayop. Ay, ka bang maghawd-hawd ka din, he? Unsa day na? Si hawd-hawd. Natural, uy. Mulabaw akong tingog, amahan man ko. Ay, baon na imong sayop. Kinagtuo manggod ka nga, ang tanan nimong gusto, maog yung matuman. Dako ba ng sayop, Jer? Angay gani, unta ka magpaubos ka. Og maghimo ka og maayong sumbanan sa imong mga anak. Pero kay mapahitason man kay kang manulti, maon di na ginaman ang hinag imong mga anak nimo. Wa na sila respeto nimo. Kanang tanan tungod nimo. Unsa tungod nako? Ang imong sayop diri nimo ibasol nako nayabag ka, ha? Kung tambagan ba unta nimo husto ng imong mga anak, dili na sila magsupak-supak nako. Imo sa ikonsentir ng ilang mga kabuang, mo nga manukol ka nako. Ay panamin na Jerry, panamin. Panamin. Mami, Pangumpisal sa pari anon mahuwasan ka ng imong garbo nga yabag na kayo. nalimot ka liman ko. Ha? Ikaw nalimot ka? Nalimot kang liman ka? Yabag sa kabuang mo. Ay, yabag bitaw! Kung yabag ko, Oh, mas yabag mong tanan din he. Wala gyud. Basin nahurot na gyud ang among oras din ni Lucio. Gikuha na siguro siya pagbalik sa Ginoo. Og labing siguro ako na siya sunod unya ngani. Hukman na siguro ko sa akong nahimo ining kalibutan na. Wala gyud paglao pa ini. Ginoo in taon at agi pagugdugang kay gayunan nga magkabayad ko sa tanan akong mga sa. Dunggain taon na nga ako mga pangamuyo, Ginoo ko. Ay, mayo siguro, no? Nga, ako na lang ang makig-istorya niya, Mirasol. Saon wa man gyud ta makakuha og pari karon. Balik na lang mo sa inyaw. Ayaw, uy. Kuyugan ka na mo, Budiday. Dili mahimo nga mo kang pasagdan kay delikado kaayo. Bitaw day. Mga giyawaan baya ng imong atubangon unya bapay pagyud ka. Ay waday kaso na ka ay remain. Nanad naman ko. Nanad na ko sa mga kakayaw. Dili gid mi mosugot nga ikaw rang usa dito, Budiday. Pero... Unya, sigurado yun mo nga wa mo mahadlok nga mo uban ako. Ay, wa may mahadlok eh. Ang dami makigatubang nila. Aw kon mauna. Nahala, sunod mo na ka. Ano sa duniyagay? Tana. Wa pa sila mga bot? ay nga no bang sige magkagpagita dila, oy. Dagko na to sila, oy. Mamauli na to din sa ato. Dito ko gikan sa simbahan. Unya. Matod sa sakristan dito, nakit-an niya sila si Mirasol og si Reming nga kauban si Budiday. Unya, namalik ko no sa agi. Abi ba na kong nanguli na sila din eh.
Oh, basinog na apay gihapit. Paabutan na lang, God. Total, mamaulik magito din, Pita. Kumpiyansa man kayong mga babayhan na. Maglakaw-lakaw sa mga panahon nga na arbay daghang mga binuang. Delikado kayo. Ha? Wala kang mabalaka nga. Inahan man unta ka. Ay, kanimo, Jere. O siya man di gusto ni mong buhaton ako. Ako silang tukon, aron mo sunod sa akong gusto. Ako na to silang giingnan nga dili magdugay. Unya, bito man, ha? Ganihara man kasulang ng lakaw. Ay, basig mo abot na to karon taon-taon. Paabutan na lang, God. Ilang pagsigyaw-yaw diha. Kung mga bot gani sila tambaganti ka, ha? Tambaganti ka. Kasabi! Ayaw pag-ngisi-ngisi diya nga, muralagway na hitabo. Ah, iparihas gud ko nimo si mong kinaiya nga magsigilag banghag mura kag iro. Pagdisiplina ka ng ako, ah. Saba di Jer oy. Di na disiplinang imo abusar ka na. Si abusar ko taon. Gugma. Gugma ning ako, tintay, gugma. Nagpasabot ni nga, mas nibati ko og pag-amuma sa atong mga anak kay nimo. Gugma. Unsa to? Gugma? Gugma. Heh, ayaw kong ilara Jer. Kay nahibaw ko kung nganong gusto gyud ka nga si Mirasol makasal ni Dindo kaniadto. Tungod kay do na kay laing motibo og giapas ni Dindo. Unsal mas tao lagi pataka ni mo gyawit diha, oy. Ayaw na lang ta, Jer. Kung ako imong surang-surangon, di giti ka atrasan do. Do. Kikibaw kong taphaw kay kapag katao, wa kay singoy. Sige. Wa ka maghuna-huna og kaayuhan sa atong mga anak. Ang imong gihuna-huna ang kahakog nagisbahan di. Kay nangandoy ka nga mabahinan sa mga katigayunan ni Dindo. Hilam ni Tinday! Mindset ba? Mindset! Oo, nagpakauwaw ka lang. Ay, kung sagiti ha! Aw, di. Ako nagpaliit na bayag ko ni mo, Jer. Sige na palitan ni. Bang ayaw lang yung kong hagit-hagita sa tagpangutanan, ito paruson di karon. Ayaw. Imo yung kong surang-surangon ha? Basig bawawa na kanya. Musibat ka! Hoy! Ayaw pagsibat, hoy! Huwag mindset! Buang ginambayahan na da! Kuanggol! Trivia! Uy, Trivia! Budiday, Budits, ikaw din na. Ay! Oh, my love! Bangag, It's silo. me! Salamat kanir na karon din, hey! Ay, by the way, English, nako'y mga kauban. Narana ko'y mga kauban. Uy, Mirasol, Riming, Hi, Maday si Lucio. kakwan, ambot asa na to, milakaw mo to siya. Ay, ni agayod mi karon to raves. O kauban ako sila. Kay gusto ka namong tabangan. Kumusta naman ka din, hey? Oh, niya, okay raman ko, Budids. Ni Ami Toribio tungod kay nabala ka na kaayos budiday nimo nga ni ara mo din magtago sa kakahuyan. O bitaw, nabala ka o naguol na kay kunin mo din, hey? Mahal ko. Ay, mahal ko. Nasa muto sa glubok. Pakuot Bida, ako. ay, lagi sikit, God, bida ni mo, ay. Kuot raga ita. Utang kubot-lubot. Ngano mo maglikay mangyud ka nakaw? Tripyo, ngano magyong paantuson man ninyo na inyong kaugalingon dinhi, uy. Ha? Di na mo angay mong mutago pa. Kung wagin mo isa nga nahimo. Tinuod namin, pero... Imabauli to sa ato to Rems. Dali. Ayaw na mo din, hey, ha? Ali, dali. Kadiyot lang, Budid. Ay, nanasan kamot, bida, ay. Agay. Ay, sila padool na ko ba, bida. Agay. Kamot, ngulog, takal na pangumot. To Rems, my loves. Paminaw ako. Paminaw na ko ba? Oh, Nagpakiloy ko ni mo. nya. Minaw ba, minaw? Di ko makaako magtanaw na imaw nga magtago-tago din, hey. Oh, Kam na ba, kam? sikam. Kam ba, kam? O ba na ka? Ayun na pagpuyo ining dapeta kay it's delicate. Ah, Delicate. ay. Delicate na din, hey ba? Kadit, Budid, kadit. Asa man. Ah, kanang, Mer.
Oh. May mo ba ikasulti ka bisag sa makadiyot lang? Ako? Imo sure. kong istoryahon? Short time lang. Hoy! Ikaw ha! Aray! Sakitan na sad ko ni Mau. Nanasad. Oh. Unta, mer ba? Bisag kadit lang ko kayo, mer. Sige, sulti lang to review kay naminaw rami nimo. Gusto ko nga kita lang unang magduha magstoryahan na ba kay importante kay na kung Kamurag tuyo yun? mo ako isulti nimo. Sa kung sapas baas ning ikaw Unsa man din importante ka, ha? Unsang importantihan ang imo isulti nako? Basta kuan hatagi lang ko gigayon. Bisag karon lang ko gigayon na gud mahimo ba, mer? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!